DXDC Radyoman Report. Nikatag ang balita og mga post sa social media nga adunay usa ka bata ang kabsan sa kinabuhi. Human naigo sa nahagbong nga crane sa Pakgangon, Davao City atol sa pagtay og gahapong adlaw, November 17, 2023. Sa pagpanubay sa DXDC RMN Davao sa mga otoridad sama sa Davao City Police Office kana Dcpo og Ecoland Police Station, gikumpirma nga walay namatay nga bata sa dakbayan human ang 6.8 magnitude nga linog sa Davao Region kung asa nisentro si Sarangani, Davao Occidental. Sa pakighinabi usab sa DXDC RMN Davao kang Dcpo Spokesperson, Police Captain Hazel Tuazon, siya nag-awhag sa publiko nga dili dayong mutuo sa mga impormasyon kung dili kinigikan sa mga otoridad aron walay mabalaka nga mauhinuon ang rason sa mga disgrasya. Dugang sa opisyal nga magpabiling alerto og maminaw kung unsa man ang pahimangno aron malikayan nga adunay kinabuhi nga mabutang sa peligro. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman IV Paridot, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.